Morning mga kapobre. Sa wakas na nadjud ko ipakaon sa akong baboy ug manok mga kapobre. Kung gipanitan tanan mga kapobre kay sigig ulan. Ayun mga kapobre. Inani nato pagdiskarte mga kapobre. Pugas tagdalag kay ato ning ipagaling dayon moy atong ipakaon sa pakrak nato nimo ni atong ipakaon sa atong mga baboy ug manok kay ang feeds puting mahala mga kapobre unya ang baboy kay di naman mahalin ya lisod pug atong ipanghatag ang baboy mga kapobre mo nang mupugas na lang tagdalag mga kapobre kay naapoy operon sa gobyerno nga tagaan tag abono ipa-insured makadawat pag yung tag kwarta nang ato yung dapat sa tinarong ang hinabang sa gobyerno mga kapobre kay para malipay pod ang mga nahingtungdan diha sa lungsod mga kapobre labi na sa DA mga kapobre malipay pod siya magsudong nato mga kapobre. Hanggang dito lang muna ako mga kapobre, maayong buntag sa tanan.